Diya ma'am, nakapalit na ko og rice 50 kilos o 25 kilos. So kaning 50 kilos para ni diri na ni ang pamilya. Diya kaning 25 kilos para ni sa bisprin ni Nicole. Maado na lang po di makatabang nila guys diya. Salamat day kadto sa nag-sponsor dani. Di man sa magpa-mention. Ako na po ni Survey Provinciana. Diya. Karon guys, ning sorry ko dari sa passion fruit. So katong salamat ay kado sa mga new subscriber o mga daan nga mga subscriber, daghang kadong salamat ninyong tanan. Ja, salamat kado, di ko magsawas pa salamat ja. Sawa pa naka-subscribe. Palihog mo po subscribe sa channel kay ro makakita pod mo sa video kada adlaw na i-upload. Ja. Nihapit ko dari guys kay kuan day kanang Sunday day karon. No, nihapit ko dari sa ang passion. So katong mga bag-o diha nga wala pa nakakita daning passion, kaning mga passion ko ani siya guys kanang daghan kado ni siya og benefits. So try mo og tanom dani kay lami kado ni siya mo og juice. Diyan na yung mga hinog kay des ni Agi, nagkuan mo ko dani guys nag-ani. So ang gihimo sa juice lami jud guys sa kanang healthy kay ni siya ang benefits ana. So katong wa pa nakatilaw na pwede ra jud mong tilaw. Naaraman siguro na mo turok sa mga bukid-bukid na. So di siya madan og bunga kay naay daghang kadto mga ning daghang kadto mga ning buwak to babaw. So daghan na pud siya ning buwak. So mag-ani ko na mo puli nga na ba. Diya guys, sandi lagi ron, diya hapon lagi way operation. Kay agbagjo lagi dari murag kusog-kusog pud hangin pero tas amo awa hinuon pero sa among manaagihan dus lungsod. Kuan kanang nay natumbag mga saging, may mga kahoy nga tumban. Diya mo adto day ko ron sa briefing guys kay kuan kanang ning duty man naghambana. So ang nagtuon guys diya. Mohapit day pug ko sa kanang kuan kanang resort nga Cloud and Sky. Kay lugar ako niingon nga moadto ko didto. Diya walay ko naka adto kay malagi na busy lagi kadto ko. So diyan tag-ida na ng Cloud and Sky guys kay kuan na tito ni Ma'am Melby og ni Cheryl Sarabusing. Diyan guys, padung na ko dito karon kay hangad tuon og okay ra ba dito gahang partner. Diyan lalagi guys na ang mga tanom dari wa pa lagi na kuan kanang wa pa na tareng. Diyan guys kanang padung na ko dito guys kay ako makakita pod mo dito sa mga wa pa kakita sa briefing area sa mga whale shark pwede ra jud mong kontak na rin diyan. Sa kato mga naa mo mga ideya ba og mo ngari mo naa mo ma-check-inan nga kanang resort ganahan mo na mga swimming pool daghan kadtong mga resort dari guys kato mga Aron Beach nga na rest gilid po namo kuan kanang Brumini Resort so mga daghan kadtong mga resort dari ug ganahan mong pwede ra dyan mong message na pwede ra pud mong book na po sila yung mga page nga na diya tara guys iwan ko dito sa briefing kay wa to kay bawang bana nga maadto ko. So guys na ako diri sa briefing guys. So sa mga bago diha ng mga viewers karon makakita mo dari sa kanang briefing area. So diri guys ang mananaw og mga whale shark. Madam. Hi mga madam. Hi mga madam, morning. MBC Brothers. MBC Brothers. Hi siksihan. Ato lang green. O kanilang Kapahan ning akong friend balik pa jud ko gaykan diri. Pamigay ka ng long time mo si Batlosino lang ka. Wow. Mga bakasyon ha. Wala kanang balik pa diri ko Manila guys. Balik. So there is kasi mga ganahan mo malit og mga souvenir na mga Botanding. kuan kanang nanay mga tatak nga mga whale shark. So kato mga bago diha nga viewers na guys. So dari na ni sa briefing area napit MCB Brothers. diya kanang MCB Brothers. mga ganahan dani na mga kuan siya Dili na kanang lang siya sa tumoy kay ano lagyo man sila no. diya na mga necklace ni. Oh, necklace. Oh, necklace niya kani angklit ni guys ito mga mahilig mag-angklit sina daghan kan mga
Diya, na yung mga baby ninyo guys nga mga 1 month old, mga 2 month old. Siguro, why man, 1 month siguro niya. Oh, pwede na niya sa 1 month. Damo, na madam. Maawa. Diya, 2 month na. Diya, busy ni Kainis lang duha. Di sila muntan sa camera kay hadlok ma. Hadlok ma. Kuan, bitaw gwapa bitan tagi siya guys, ka naman tagi siya. Diya, sa mga ganahan, daghan kadto mo mapalit daring mga shirt, mga Mga souvenir. nay mga sombrero dari day pud oh. Nay will shirt pud di siya. Na guys, nay mga cap dari guys oh. Sa katong mga ganahan magpapalit, pwede ra mo nang palitan para ang ipa LBC. Pwede ra mo mapalit dari katong nasa gawas. Kuan man siya. Lagyo gihagwat ni Manuel. Pwede ra mo magpa LBC ma'am. Ngay mo palit. Pwede ra. Pwede GNT. GNT. Pwede ra po. Pwede GCash payment. Oh, sa katong mga bank transfer. It's okay. Bank transfer. pwede din sila mukuan guys katong mga nasa gawas nga mga viewers na mga ganahan mo magpapalit na ni mga wheel shirt nga t-shirt. Search lang CB Brothers page. Jadi apa kuan di ay hala nice lagi ni siya. Parang ka-cute guys na. Ay. Wala ko, nas Manila ko. Ay, wala ka sa dito. Wala. Wala ko kay baw. Cute guys na. Kanang pangbutang ninyo sa refrigerator na nay magnet. Ay, pwede ra diri siya bulitoy. Kaya lagyo man ang Diyan katong nay mga mahilig sa mga bangka-bangka na ba siya mga bangka-bangka. Hala ka cute. Pila pud ni siya dam. Pwede man ipang display goods sa kuan. Sa mga asa ka sa Manila man nag-estero be. Mandaluyong. Diyan ay kuan guys, pitaka na. So katong mga mahilig diha, pwede ra jud mo message da ilang page dari nga MBC. MCB. Ay, MCB na guys, MCB Brothers. Nan sila page. MB na. So manilang page guys na ng sana Mikinis? Kapampangan mayari. Ay, Mikinis MCB. So mara na. Ulit interview ha. Ay, si Bullet di ko na ako Kani di ako na atong interviewon guys. Kay mo atubang ni sis camera. Hi. Friends out there. No, narira diri ang kanang wheel shack watching na. So bye. Adto sa kusahong bana. Madam. Sa kusahong bana kay akong ngarion. Diya guys, mo dito na ko dari sa briefing area. So mo ni diri mo guys, umananaw mo dari wheel shark, ari mo dari dapit i-briefing. Diya. Na guys, Sunday man jud daghang kadug tawo ni karon gamay ra kay mo lagi na kuan sila sa Bagyo. Diya diri nga dapita guys, mo ni briefing area na kani. Ana mo dari i-briefing before mo mutan-aw og wheel shark. Diya guys, mo libot ko dari kay ang pangitaon tong hang Paris ug nakakita na ba tog lain dari guys. Bitaw. Hi daw siya, hi. Kuha ni siya. Asa tayo mong dive shop? GR. Born to dive? GR dive good. Oh, GR dive shop dive. O, di ara kakong bana guys diya. Nagkatawa sa guys, kay wasa kay bawa ni Ngariko. Kang gingari kay basig na kay kadit Dani. Ha? Kang gingari kay basig na kay kadit. Hala na kay kadit duduha ka bukba dito Ikaw ha? Pare. Nari si kadit duduha ito naligo. Pero do ka buko. Sakpan hinun ka ha? Ikaw ha? Nasakpan nun ka ha? Hey guys. Ito guys, arang mingawa way ka guys. Gusto ko na mag... Ingaw, apektado sa flight man. Kaya nga na sa mga... Press na ko sa plano. Siingon. Hindi ba? Ano ba? Sige na. Hi vlog. Hi vlog. So na guys, mo na dyan trabaho guys kanang
kuan. Si Jay tiguha da ng mga kuan ka ng mga life jacket, Jay assist ni Jag ka ng mga gis. So mo na ijang buhat ka na, mo na ilang buhat kaning mga naka-green, mo na ilang buhat guys, tagbuo nila ang kuan, mga gis didto. Kuha nila ka ng mga life jacket. So na, gibit-bit ni Jag guys. Kuan ka ng kanara ijang gikuha kaya gijang kamot mangguna murag na-damage yung kamot. Kaya hasa tayo namid pa kamot. So nihubag din ijang kamot guys na. Ijang gibit-bit ka na ara na. Si tawag na pa. Snorkel niya. Goggles. Snorkel siya. So mingaw jud di ay no. Gamay ra kay gis no. Guys, muwari ko dari sa Cloud and Sky Resort kay ang tagiyaan ni murag igagaws ni Ma'am Cheryl Sarabusing. So kita mo daning na wheel shark guys na. So mo rin nara dari dapit ag itong ijahang kanang Cloud and Sky nga resort. Jahay day ko ni Ma'am Merby. So Merby, kalimot ko sa siyang apelido. Basta ang tagiyaan ni guys kanang kailan nila si Cheryl Sarabusing. Na swimming pool ba o asag tao ka dani. Na swimming pool. Sinaladi ko dari sa Cloud and Sky Resort. So ang tagida dani guys is si Sir Jun Sarabusing. Jahay day ko ni Ma'am Merby ug ni Cheryl Sarabusing. So kuan nila kasin ni Cheryl. Jadi ay kuan guys si iya ko nung bana dani Ma'am Cheryl. Ikaw nga i-explain. Second cousin sila. Kay Sarabusing. Iyang imong papa ni Cheryl og ako uga nga na babae first cousin. Igsoon ilang lolo og lola. Mo guys, nag-meet na rin sila ni Ma'am Merby pag-uli dito sa Bohol katong Itong pagkamatay sa mama. Yang mama sa Ubay. So shout out ko diya sa mga taga Ubay. Sa mga nakalimot ko sa apelyido ni Ma'am Merby. Dili sa ihang banda ba karon ka bag-o? So mga Sarabusing diay. Shout out ko sa mga Sarabusing diya sa Ubay ug ni Sir Jun Sarabusing niya. Mo ni ijang resort gaya naikuan Resort ni Dr. Sarabusing. So mo ni resort ni Dr. Sarabusing gaya naikuan kanang tuan kanang nay swimming pool ja. Nara ang butanding. So Ma'am Cheryl. Kay wa pa man ka nakangari dari. So ngari kay nara dari ang whale shark. So ang ingon nimo nga whale shark nara dari. Ja kanang katupong ganahan nga mag-check-in nara po diri pila to room ani? 5. So pwede ra jud mo nami page di ba? Namoy page nga Cloud and Sky. Facebook page na. Oh, naa sila Facebook page na Cloud and Sky. So naguba man tong nakasuwat diri nga dakong Cloud and Sky kay pagbagyo na pa na prepare pa na adto pero okay ra jud adto dari guys kay na swimming pool unja deura og kuan deura kadto og dagat na. So katong mga ganahan nga mag-relax dari ra mo. Pwede ra mo dari. Pwede ra niyo kontakon si Ma'am Shoni Guapa. Char. Si Ma'am Shoni Guapa. So kato si Ma'am Shoni ihang bana ador relatives ra pod ni Ma'am Cheryl ug ni Ma'am Merby. Yeah, shout out ko ni Ma'am Cheryl. I love you. Amping diha ma'am sa pay. So pwede jud yung ibutang diri sa mga gilid-gilid para everyday is happy. Everyday is happy. Kalipay. Ja. Pari sila di. Baariyon ko mo ni Ma'am Shoni, Ma'am Cheryl. Kay baka kita mo diri ang dagka kadong whale shark. Ito is video. Model. Diri ang whale shark ko. Nara mga whale shark. Guys, mo ni mga whale shark. Shout out day ko ni Mike Lander Barga. So may guys mo nang higda-higda na sila diha guys kay Wanda. Dahil lagi dapit diha guys na diha ang mga whale shark karang kadaggo sa mga ganahan. Ja mo ni ang Cloud and Sky Resort. Dora ka adjo.
So ni hapit ra ko diri. Ni hapit ra ko. Ya, salamat. I love you. Diri sa anda. Di si Cheryl. Sa Duero. Nasa katong tubigan dito sila. Ja, salamat kay ni hapit ra ko. Ja, hi sa kadaris daw. Thank you. 60 kayo na siya, oh. Pwede rin dito niyang kontakon, pwede rin po nang ihatag gihang kanang number para mo kontak mo niya para pwede mo diri mo check-in sa ilahang room. Ja, bye! Salamat, ja, nice ka, lang kuhan guys, ja, I love you. Mari akong friend dere, si Shoni, Ma'am Shoni. Bye, love you. Love you. Kung miga nga, butan kayo. Yeah guys, mo to guys, natulugikan. Padung na po ko mo balik. Kay mo adto kog Santander guys, kay mo palit kog bugas. Wala na igis. Sayo pa man lagi. Pandari guys, so dive shop. So muli na ko guys. A few moments later. Guys, so di anag among rice, red rice. Salamat kadto ni Ma'am Baldi. So gikan pa din sa Argao ijang gihatag namon. Salamat sa mga grasya kay gihatag ma'am ja. Among sudanis Bagyo beans ja nay isda nga giprito. Kanis ja chikinis ja na nasunog. Ja kay ganahan mas jada ng mangga. Di ra bawal ra na nimo. Tamis man ka di man kaaslam. Jadahan salamat kadto Ma'am Baldi sa imuhang kanang gi-share nga red rice ja. Lami man kadto ni kadtong red rice ja. Tamis pa jud siya kay ay bagong ani pa jud ni. Jadahan salamat kadto. Ja mga niud to sa ta. Marakog kaon ja. Dari ko galing ko lingkod guys jadahan gabi-gabi nga ko ana. Ja napad jud ko yung mga tanom na kasi ganahan diha magpatanom bitaw. Gamay na lang ang mga tanom guys kanang di pa jud ni kanang mahalon kanang mga kwaranis dyan ka ng mga tawag nito, mga pipitsugin. So, di na ka doon siya nga mamahalan. Pero napay mga uban guys, mga mahalan hang tanong daris likod. Napapay madaginot. Pero, hinayang mo ko ibaligya guys. Kay mga hinatag lagi po na dyan na ni Ate Daday. Diyan, ang pasalamatan di ay si Ma'am Arlene Wilson. Salamat ka doon ni mo ma'am. Ni Ma'am Gloria Hamil and family. So, salamat ka doon ma'am sa imuhang pag always ug I love you, I love you too. Sige kay kanang good night, mag good night kana, I love you. Salamat kadto kanang arama jud nimong ka. Buutan kanang ako mahilig man jud ko kanang mo nay mo message na naman jud mga last words nga I love you kay naanad lay ko na nang I love you mana. So I love you ma'am. Salamat kadto kanang Ma'am Gloria Hamil and family kanang gwapa kadto sa mga anak. Salamat ja amping mo diha ma'am sa Amerika man siguro iluha o sa US lagi. Ja salamat pud kadto Mayan Francis, salamat Mayan Francis ja. Salamat ni Ma'am Yunila Baldi. Ja ako na kuno ijang ipamintin sa ijahang garden dito. Salamat kadto ma'am sa imong mga grasya nga imong gi-share pud namo. Salamat ni Shay Labchan. Love you, miss you. Magkita ra ta diha sa Manila pohon. Nya si Sis Ansan Blanton. Salamat ja. Ipmia Chabis. Salamat. Linda Madison. Salamat kadto ma'am sa imong pag-message ja. Salamat kadto. Marpico, salamat. Asupardi Big Jean, salamat. Ma'am Delia Religado. Ma'am Alilin Bertudaso Angko Hins or Ginis. So salamat kay maura ni hang nasuwat guys kay murag taas-taas na pud kadto gahang kuanja. Shout out ko rin yung tanan mga nang comment kay bawo na mo kinsa mo basa mo silang gipang heart maura to kanang salamat kadto rin jo sa kanang wa pagsawa og tan-aw sa mga video ja. God bless yung tanan. Ja amping og ampo ta kay kuyawan pug kuron guys kay kanang nali kuno unom ka bagjo. Diyan na murag hapon na magkasugad hangin dari. Nga bali galing hang kuan na rin mga padyo nga hang kuan na guba. Pero wa pa jud di mahog guys na kay na tabunan lagi danas na ibay nga kusina nga naguba na anja. Kanang amping ug ampo ta kay
Naaghan lagi pagkadong mga nakuan ron sa kuan na apektuhan sa bagyo. Diya lang pong iyang po nga mawara ning bagyo, tabunan ranis kuan guys, malupad ranig kuan ka nang di ra ni sa mabuo kay nali ko ni unom dyan ako noy tulo ka super typhoon. Diya, malargahay ba sa kong Manila, manang yata lang dyan iampo guys nga, okay ra dyan. Mga to, di ko magsawa o pasalamat ninyo, tanan, salamat sa mga ni-share o mga grasya, mga to, ang ipang mention naglang mga salamat ninyo. Diya, sa mga daanhang mga subscriber o mga bago, salamat ka adyo ninyo. Kanang, manginatanda ko nga, naara mo permi sa mga video mo tanaw kay nakakadug tabang namon guys nga kananay naami gamay nga mamiso, so nakakadug tabang namo na sa among pamilya. Nja si Nicole day guys to ala guys dumagiti nja muli po to ugma naghuman niya klase kay kuha naman kanang adlaws patay naman nja manang muli to si Jan, mabalik na po sa klase kay last klase ko nun niya guys is November 28, 29. Diya, diretso na si Jan og kuan ka ng board exam. Diya, mo to ang video karong adlaw, Diya, amping taog ampo. Diya, happy Sunday na tong tanan. Diya, sinsya na mo sang naong kay na kanang malagi na daghang kadug buhat. Diya, daghang kadug salamat ninyong tanan kanang hindi na ko magpasawag pasalamat ninyo. See you in my next vlog. I love you. Ug amping ug ampo tang tanan.